Kaalam ni Solomon 19. Apan ang mga walay Dios nagpadayon sa pagsinati sa imong walay kaluoy nga kapungot hangtod gayud sa katapusan. Nasayod ikaw unsa ang ilang buhaton sa wala pa nila kini buhata. Nasayod ikaw nga bisan motugot sila nga ang imong katawhan mulakaw ug mobuya kanila sa dali. Usbo nila ang ilang mga hunahuna o panggukdon sila. Samtang ang mga Ehiptohanon nagbangutan pa diha sa mga lubong sa ilang mga patay, nalimot sila ngano nga nahitabo kining tanan ug naghimo sila laing binuang nga hukom o gigukod nila ingon nga mga layas ang mga tawo nga ilang gihangyo sa pagbiya. Nahitabo kini aron mahiaguman nila sa hingpit ang silot nga gitaganaa lang kanila. Nakasugat sila sa usa ka talagsaon nga kamatayon samtang ang imong katawhan nagpadayon sa ilang kahibulungang panaw. Ang tibuok kinaiyahan sa universo na usab pinaagi sa imong sugo aron ang imong katawhan dili mahiagom sa kadautan. Nakita nila ang panganod ibabaw sa ilang kampo ug ang nauga nga yuta tungod sa pag-iway sa dagat, usa ka maayo nga agianan ug binakbakan sa mga balili taliwala sa nagpungasi nga mga balod diin sila milabang sa dagat nga pula. Ang tanan na nimong katawhan nga ubos sa imong panalipod nakakita ni ining milagro ug nanabuk sila. Nanayaw sila sama sa mga kabayo nga gibuhian ngadto sa sibsibanan. Nang lukso sila daw mga nating karnero o nagdayi kanimo o Ginoo tungod sa imong pagluwas kanila. Nahinumdum pa sila sa mga panghitabo nga ilang nasaksihan kaniadtong mga ulipon pa sila. Ang yuta nagpagula ug mga tagnok inay nga baka, ang mga suba nagpagula og daghan kaayong mga baki inay nga isda. Unya sa dihang nagkinahanglan na sila pag-ayo og mga maayong pagkaon, ang mga langgam nga buntog nga wala pagayud nila ikita miabot gikan sa dagat aron pagtagbaw sa ilang kagutom. Apan makusog nga mga dalugdog nagpasidaan sa silot nga umaabot alang niadtong mga makasala. Nagantos sila sa usa ka silot nga angay gayud kanila tungod sa hilabihan nilang pagkadautan. Walay nasod nga nagbaton sa samang pagdumot ngadto sa mga langyaw gawas kanila. Ang ubang mga nasod nagdumili gani sa pagdawat sa mga langyaw nga miabot kanila apan kining mga tawhana nag-ulipon sa ilang mga bisita ug niadtong mga nagpakita kanila kaluoy. Ang tanang mga nasod nga wala modawat sa mga langyaw silutan. Kining mga tawhana sa sinugdan miabi-abi sa mga langyaw pinagi sa malipayon nga mga kasaulugan ug naghatag kanila samang mga katungod apan sa kapulihay mipaantos kanila sa hilabihan gayud. Kining mga tawhana nangabuta diha sa tumang kangit-ngit nagsukarap pagpangita sa ilang agianan sama niadtong mga tawo sa Sodom nga miadto sa ganghaan niadtong matarong nga tawo nga si Lot. Ang matag kwerdas sa alpa adunay iyang kaugalingong tono apan ang tagsa ka tingog mahimong iuban sa lain nga mga tingog aron mahimo ang nagkalain-laing huni. Mao kini ang nahitabo niadtong mga adlaw sa diha
nga nagkalain-lain nga elemento sa kabuhatan na nga usab. Tan-awa unsa ang nahitabo. Ang mga mananap sa yuta nangadto sa tubig ug ang mga nanglangoy nga mga binuhat nangadto sa yuta. Ang kalayo misiga bisan diha sa tubig ug ang tubig dili na makapalong niini. Unya ang siga wala makapaso sa panit sa mga binuhat nga may kamatayon nga naglakaw diha niini ug wala makalanay niadtong langitnong pagkaon nga malanay unta sama sa yelo. O Ginoo, gibuhat nimo ang imong katawhan nga dako ug mahimayaon sa tanang paagi. Wala gayud nimo sila pasagdi. Gitabangan mo sila kanunay sa tanang dapit.